Use the means of today to reach the people of today. The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, and the bishops of the Philippines speaks about their apostolic letters and exhortations to all Catholic Christians. Today, the Catholic Bishop Conference of the Philippines, or CBCP, choose this year as the Year of the Youth, as a part of the program in preparation for celebration of the 500 years of faith in the Philippines. Mga kaigsuunan, nahuman na ang atong pagsaulog sa tuig sa mga pari o sa mga relihiyoso sa konsagradong mga tao. Karong adlaw, magsugod kita samtang sa ulog nato ang unang Domingo sa Advento, mausab ang pag-abli sa gitawag natong tuig sa mga kabataan. Ang simbahang Katoliko ani ana karon sa ikapito ka tuig sa siyam ka tuig nga pagpanaw padulong sa 2021 sa atong pagsaulog sa ika-500 ka anibersaryo sa pag-abot sa Kristyanismo dinhi sa Pilipinas. Ang tuig 2019 gidedikar alang sa mga kabataan. 2020 alang sa ecumenism o interreligious dialogue. Ang 2021 alang sa Missio Agentes, Mission to the Nations. Karon nga tuiga, naghimo kita og novena diin atong paningkamutan nga matabangan ang kabataan aron sa ilang paglambo kay mao sila ang paglaom sa tibuok katolikong mga tao dinhi sa Pilipinas, dinhi sa simbahan. Ang programa sa ilang espirituhanong pagpanaw niining 2021 hatag sa atong Philippine Bishops o CBCP, Catholic Bishop Conference of the Philippines, mao kining mosunod nga unta ang kabataan magsugod sa ilang pagpalambo sa kaugalingon aron makahimo silang misyon. Una sa tanan, ang tema nga ilang napili mao kini: ang mga kabataan alang sa misyon gipangga, gigasahan o gigamhan. Sa in English, they are beloved. Second, gifted. The third is empowered. O makahimo sila tungod ni ining tulo ka mga butang nga maimportante kaayo alang kanila, makahimo sila sa ilang misyon. Busa ang atong si Pope Francis o si Papa Francisco naghatag ni ini nga tema nga ang mga kabataan o ang batanon kinahanglan adunay pagtuo o makaamgo sa ilang tawag ug pinaagi sa pagpamalandong ug usab sa pagampo. Busa mga kaigsuunan, hinaut unta nga kini nga tema nga ilang gilatid karon aron mahimong ilang sumbanan sa ilang paglambo ato ilagayod nga mabansay. Iampo nato sila. Mubalik kita mga kaigsuunan sunod Domingo. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago Sr., Stu and Nancy Santiago and family, APM Ad and Promo Management, Alex P. Montañez and family, Ernie and Mercy Evangelista, St. John Paul II College of Davao, Royal Bread House Incorporated, Tat and Gigi Coronel and family, Teresita Villa Abrille, Tili Now Trucking Services, Davao Durian Laundry Services Company, Mr. and Mrs. Protasio Takandong, Shardan, JDB Diversified Incorporated, Melvin E. Aviles, Purita and Lorenzo and family, Attorney Ellie and Veronica Bretanya and family, Quilans Food House, PSST Bote Junk Shop,
Brother Henry and Lolita Evangelista and family, Mr. and Mrs. Lucas B. Datoy and family, Dr. Carl John and Mary Grace Britannia and family, William and family, Jess and Amelia Dizon, Gus and Sophie, Dolores R. Fanlo and family, Fel Yamido and family, Rafael and Lilian Hizon and family, Fred and Terry Halua and family, Adolfo and Malu Ato, Esper Laundry Services and Company, Amparo Icasas and Company, June and Beth Opus and family. Offering of the Holy Mass. Accept Most Holy Trinity. This sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ, and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the church, for my dear ones, and for myself. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offerers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring group, Pantukan Elementary School, teachers, parents, and pupils, headed by the principal, Mrs. Edna T. Pardillo. Thanksgiving intentions of Nida Tumalip, Dr. Carlos Tan and family, University of Mindanao, Anonymous, Sun Life Insurance Incorporated, Rosa Sumampong, Ramline Resources Incorporated, Mayor Roberto M. Hugo and Vice Mayor Hajara de Vinagracia of Pantukan, Compostela Valley, Edna T. Pardillo and family, Zosima Suarez and Joey Yorak, Daro family, Ann Flocor, Pantukan, Pantukan Chess Club Cooperative, and Roberto and Cristina Bero. Birthday intentions of Jeannie Martin and Jimilyn Borja. Recovery and healing of Rodolfo Estera, Emil Sison, Ernie Evangelista, Christine, Linda Torrejos, Henry Evangelista, Corazon Praquelias, Lourdes Dulatre, Felipa Apostol, and Leling Reyes. For the eternal repose of Milagros, Luciana, Jeremy Chu, Elpidio, Adelaida, Erlinda, Claudio, Ruben Sr., Thelma, Marutas, Julio, Menandro Sr., and all benefactors, sponsors, and cooperators of the Paulines Media Mission. Pag-ambo alang sa mga masakiton. Ginoo ug Amahan, Dios nga walay katapusan ug makagagahom sa tanan. Pinaagi sa imong panalangin, hatagan mo kamig kusog ug panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy, hikapa ang mga masakiton. Palingkawa sa sila gikan sa sakit ug ipahiuli kanila ang maayong panglawas aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo magdayeg sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon ko diha ni Kristo maayong buntag. Karon ang unang Domingo sa Adbyento. Diin gisugda nato ang bag-ong tuig sa liturhiya sa simbahan. Ang mga obispo sa Pilipinas o CBCP nagpahinungod niining tuiga alang sa mga batan-on. Isip Kristohanong katilingban, mamahimo unta kitang mga giya sa mga batan-on sa pag-aninag sa ilang bukasyon diha sa kalibutan ug ilabi na diha sa simbahan. Pinaagi sa atong maayong panig-ingnan, kita magdasig kanila sa paghalad sa ilang kinabuhi, ngadto sa Ginoo,
pinaagi sa pagpaminaw ug pagtuman sa iyang tawag. Tataw usab kaayo sa ebanghelyo ang pahimangno ni Jesus. Pagbantay kamo ug pagampo kanunay nga makabaton kamo kalig-on aron makaatubang kamo nga dili maunsa niining tanan nga mahitabo ug makabarog kamo atubangan sa anak sa tawo. Ang mumisa karong buntaga mao si Father Nathaniel Ibanez, OSB Benedictine Monks Monastery, Cugon, Digos City. Ang manganta mao ang Pantukan Elementary School Choir, The Menestrels. Manindog ang tanan ug awiton karon ang pasiunang awit. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Mga igsuon, aron maandam kiting santos nga misa, atong hinulsulan ng atong mga sala. Pangayuon ta sa Dios ang iyang pasaylo, gugma ug kusog. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahon sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon, kanagalakas ako nga kuuyamon sa hunahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angay nga buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nga muyo ako kang Santa Maria Katunay Birhen, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyon kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadunod kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
magampo kita. Makagagahom nga Dios, itugot sa mga nagtuo kanimo, nga madugangan ang ilang kusog sa kabubuton, alang sa pagbuhat ug maayo, aron sa ilang pagsugat kang Kristo nga taliabot, mahimo silang takos sa paglingkod sa iyang tuo, diha sa gingharian sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon, nga tumanon ko ang akong gisaad sa katawhan sa Huda ug sa Israel. Niadtong higayuna, magpili akog hari nga kaliwat ni David, ug buhaton niya sa tibuok nasod ang matarong ug husto. Inig-abot ni adtong panahona, iyang luwason ang katawhan sa Huda ug ang katawhan sa Jerusalem, ug magpuyo na sila nga malinawon. Ug mao kini ang ilang ihingalan sa ilang nasod ug syudad. Ang Ginoo atong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Tinutlo gikan sa anong salat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Hinaot unta nga ang Ginoo magdugang sa inyong gugma sa usag-usa ug sa tanang tawo, ug mahimong sama kadako sa among gugma kaninyo. Niining paagiha, ligunon niya ang inyong kasing-kasing, ug mahingpit kamo, ug mabalaan atubangan sa atong Dios ug Amahan. Hiniganhi sa atong Ginoong Hesus, kinuyugan sa tanang pinili niya. Sa katapusan, mga igsoon, nakatunan ninyo gikan kanamo ang pagkinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Hinuon, mao kini ang inyong pagkinabuhi sukad pa kaniadto. Ug karon, sa ngalan sa Ginoong Hesus, nag-awhag kami ug naghangyo kaninyo sa pagkinabuhi ug labi pang makapahimuot sa Dios. Kay nasayran naman ninyo nga ang among panghimangno kaninyo sa ngalan sa Ginoong Hesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pakitaa kami sa imong kaluoy, gatagi kami sa imong kaluwasan. Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaon ikaw, Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituunan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinaguok sa dagat ug sa nagpungasi nga mga balod. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang, samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kay ang mga planeta sa kawanangan mutipas sa ilang naandang agianan. Unya, mutungha ang anak sa tao, muabot siya nga may gahom ug himaya diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabo ni ining mga butanga, tindog ug hangad kamo, kay duol na ang inyong kaluwasan. Busa, pagbantay kamo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon ug pag-inom sa mga makahubog nga ilimnon, ug ayaw kamo padaog sa mga kabalaka mahitungod ni ining kinabuhia, kay tingali unyag, hikalitan kamo ni adtong adlawa. Kay muabot kini sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan, ingon sa usa ka litag. Busa, pagbantay gayud kamo,
ug pag-ampo kanunay nga makabaton kamog kalig-on aron makaatubang kamo nga dili maunsa niining tanan nga mahitabo ug makabarog sa atubangan sa anak sa tawo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ikaw, O Kristo. Sa naingon na sa unahan, mga igsuon, karong adlaw atong gisugdan ang liturgical year. No? Dunay, alang kanatong mga Katoliko, doon na kita'y duha ka kalendaryo ginasunod. Ang una kanang civil calendar o civil year na magsugod og January 1, mag-end sa December 31. Ug ikaduha kanang gitawag natong liturgical year nga magsugod sa first Sunday of Advent karong Domingo ha ug matapos diha sa Sabado human sa pagsaulog sa solemnidad sa Kristong Hari. Mo nga lingi-lingi isim katapad ing na Happy New Liturgical Year. Ug nindot kaayo diha sa pagsugod sa liturgical year, first Sunday of Advent, ang mga pahimangno sa atong mga pagbasa karong adlaw. Unang-una, mangutana kita unsa may kahulugan sa Adbyento. Unsa meaning sa Advent? Literally, it means the coming, ang pag-abot. Ang pangutana, kinsay mo abot? Diha sa ato ang pagsabot sa pagtuo, ang pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. O gikaingon, di gikaingon, sumala diha sa atong nahibaluan sa ato ang pagtuo, adunay duha kapag abot sa atong Ginoong Hesukristo. Ang una, katong iyang pagkahimugso dinhi sa kalibutan. Nga gipanagna sa mga propeta diha sa daang kasabutan. O gani si propeta Jeremias diha sa atong pagbasa karon, nanagna mahitungod niini. Si Propeta Jeremias nabuhi mga around 600 years before the birth of Christ. No? Nasa ato pa mga 600 years gipanagna na niya nga dunay moabot nga Mesiyas. Ug tuod man baka nakapaton kini katumanan diha sa pagkahimugso sa atong Ginoong Hesukristo. Apan kining pagpanagna ni Propeta Jeremias mahitungod sa manluluwas wala lamang nagpunting sa iyang unang pag-abot sa kalibutan, kundi nagpunting usab kini sa ikaduhang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ug kana ang adlaw sa paghukom. Kanang atong ginalitok matag Domingo diha sa ato ang credo o pagpadayag sa pagtuo, mubalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Naging nato nga ikaduhang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ug nianang adlaw sa ikaduhang pagbalik sumala sa gihulagway sa ato ang ebanghelyo karong adlaw, hukman ang buhi ug ang tanang nangamatay na nga kung mahitabo man og galing kini karon taod-taod mga buhi pa kita no kabahin kita sa hukman nga mga buhi ug kadto mga nangamatay na sa milabay nga mga adlaw, milabay nga mga oras, milabay nga mga takna, hukman usab sila. Ikaduhang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Muning pahinumdum kanato nining unang Domingo sa Adbyento. Pahinumdum ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, pahinumdum sa ato ang ebanghelyo. Ang pangutana, unsa man kini kaimportante sa matag usa kanato. Si San Pablo nag-auhag kanato, mangandam alang niini. Ang atong Ginoong Hesukristo mismo diha sa atong ebanghelyo nagpamulong niini, pangandam kamo alang sa katapusang adlaw. Sa adlaw sa panghukom. Kiniya ng adlaw, lion, susihon, ang imong nahimo sa kalibutan, huna-huna, pulong, ug buhat. Ug hukman ka, pinasikad niini. Pangutana, unsaon nato pagpangandam? Dali ra kay lito ko, no? Minutag, magbinuotan. Dahil usa ka gikasal. Unya, paghuman sa kasal, during sa reception, gipasulti ang amahan sa lalaki. Ug matod sa amahan sa lalaki, dili nako tas-on ang akong pagpaambit alang kaninyo, kundili mubo lang kaayo. Kaninyo nga mga bag-ong nakasal, kaninyo nga akong mga anak. Usa lamang ako isulti kaninyo. Be faithful to the 10 Commandments and everything will be well. Matod niya.
Mura to, lingkod dayon siya. Tinuod, no? Sa pagpangandam nato alang sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo, simple ra kaayo. Just be faithful to the 10 commandments and everything will be well. Just be faithful to the law of love and you will be prepared for the coming of Christ, for the second coming of our Lord Jesus Christ. Ang imong pagka-faithful o pagka-maunungon diha sa balaod sa gugma, gikan pagmata sa buntag hangtod patulog sa gabi, 24 hours a day, 7 days a week, 365 days in a year, 525,600 minutes in a year. Pagpaningkamot nga faithful ka sa law of love, mag-andam kanimo alang ni ikaduhang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ang tao nga naningkamot kanimo faithful sa law of love, kanunay naningkamot nga una sa tanan magmapaubsanon. Ikaduha, magmapasensyahon. Kay dili ikalimod dunay mga buyagon sa tong palibot nga lami kayong pangkusnoton, no? Lami kayong pangbadlongon sa buhaton nato para mabadlong lamang sila, no? Mapasensyahon, magmasinabuton sa mga kahinaan sa uban sa tong palibot. Ug dili kalimod, dunay mga tawo nga pasakit kanato, no? Mga tawo nga atong gikalagutan. Apan ang hagit kanato nga naningkamot ng faithful sa law of love ang mapasayloon. Lisod kayo kining buhaton, dali kayo kining litukon. Fidelity to the law of love. Ikaduha, ang atong mga pagbasa karon, ang pagpangandam alang sa ikaduhang pagbalik sa Ginoong Hesukristo, nag-auhag kanato sa pagsusi sa atong kahiladman. Ang law of love, ang 10 commandments, kanunay pahinumdum kanato sa paghatag og number 1 nga priority sa atong Ginoo diha sa atong kinabuhi. Dahil usa ka lalaki nga grabe ka aktibo sa simbahan, no? Active kay sa simbahan. Nagtuo siya nga naghatag gyud sa Ginoo number 1 nga priority sa kinabuhi. Apan pangandoy sa kinabuhi nga makabaton sa sakyanan nga kanang Ferrari, no? Mahal kini sakyanan pero nandoy siya makasakyanan sa Ferrari. Ningkamot sa lihok matag adlaw, no? Ubinubanan siya ang ka-faithful diha sa iyahang pagpaningkamot nga faithful sa pagtuo, aktibo sa simbahan, lihok po siya maayo para makakwarta siya maayo, makapalit siya og sakyanan nga Ferrari. Tuod man, nakakwarta siya, nakapalit siya og Ferrari. Lipay kay siya. Matag adlaw iyang ginasudod yung Ferrari. Dili niya halos padaganon kay maabugan. Okay, mahal gud kaayo. Unya kada adlaw iyang trapo-trapuhan. Yapan kining tawahan na dunay duha ka anak nga lalaki. Ang kamanghuran nga anak ni lalaki mo pay pagkat-on og kanang sulat-sulat, no? Sulat-sulat kay mo pay pag-adtog eskwelahan kanang kinder na siguro kini, no? Ya kabalo-balo na mo sulat niya. One morning, samtang ama nagsusi sa sakyanan, pasinaw siya sa sakyan, pasinaw niya maayo. Unya samtang nagpasinaw siya sa ligid, nakita niya si pikas daplin sa sakyanan ang tiil sa iyang anak nga kamanghuran. Siya nga, dong nag-unsa man ka dinha? Naghilom ra. Unya paglili niya karon kay duna may gibit-bit ang bata nga hait nga bato. Unya nagkuris-kuris na siyang sakyanan. Perte niyang sukua nga sayang kasuko kuha siya kanang bitong kanang yabi tubo nga pang-ayos pangkuan sa sakyanan. Gipilpil yang kamot siyang anak. Usa pagpilpil niya sa kamot siyang anak naputol ang usa ka kumingking. Isa ka tudlo kaning kumingking naputol. Nagdugo-dugo na. Dito pa siya nakamata nga, uy, unsa man ako gihimo? Muti ang anak iyang gidalag dali ngadto sa hospital. Pag-abot sa hospital, ang bata kay bata ramang gyud, nagtanaw siyang kumingking nga naputol na, miingon siyang papa nga, pa, mutubo pa man ni akong kumingking, no? Matod sa bata. Ang papa, ning sabot ka konsensya. Muto mibalik siya sa iyang sakyanan. Siyang kalagot, iyang gisipa-sipa ang sakyanan. Ana lumping. Hangtod miabot sa punto katong side nga gisulat-sulatan sa bata, usamod siya kakurat. Kung ang bata dito sa pika side, doon na di gisulat. Gisulat sa bata, Papa, I love you. Dito sa namalandong, yung gisus siyang kaugalingon, no? All the while I thought, God is the number 1 priority of my life. Kay grabe ko ka-active sa simbahan. Grabe ko makasilbi sa Ginoo. Grabe ko makatabang sa uban. Pero, deep inside me, sa kahiladman sa akong kasing-kasing, number 1 day gihapon ang Ferrari. Mas labaw day sa Ginoo. Mao nga nabuhat to niya, naputol niya ang kumingking sa iyang anak. Ngunit
pahinumdum ka nato tanan mga igsoon ining unang Domingo sa Adbyento. Pagsusi sa atong kahiladman, unsa man ta ka faithful nganha sa atong Ginoo. Number 1 bagyud sa atong kinabuhi. Mubasig doon na pa'y mga butang ning kalibutan nga mas number 1 pa kaysa sa iyaha. Ang atuang pagkakumbinsido ni ining butanga magdala kanato nganha sa pagkakumbinsido sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ug atong pagkakumbinsido sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo magdala kanato diha sa mas faithful, mas maikabon na pagpaningkamot nga mamahimong faithful gyud sa law of love. Mamahimong mapasensyahon, tinuod nga mahigugmaon, tinuod nga mapailubon, tinuod nga masinabuton, tinuod nga mapasayloon nganha sa atong isig kaingon. Ganiha sa unahan na mention nga kining tuiga gihatagan og gibug-aton ang atong mga kabatan-unan, ang mga young ones. Pandili lamang ini kinik alang sa mga young ones, alang usab kini para sa mga once young, no? Nga ang mga once young mamahimong konkretong ehemplo, konkretong panigiinan sa mga young ones sa pagsaksi sa pagtuo sa matag adlaw, pagpaningkamot nga faithful sa law of love, ug pagpakita kanila nga tinuod gyud nga dunay ikaduhang pagbalik. Ug niini ang hunahuna pulong ug buhat paningkamutan nga nahiusa sa Dios gikan pagmata sa buntag hangtod pagtulog sa gabi. Ato kini paningkamutan ang Dios sa kanunay magapanalangin kanato. Palihog sa pagtindog, ipadig nato karon ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansiyang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa sala. Nagpaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Si Kristo mianhi aron pagluwas kanato ug bisaad nga siya mobalik. Magampo kita nga sa kanunay mahinangpon kitang musugot kaniya. Sa matag pangamuyo kita muingon, umari ka Ginoong Hesus. Umari ka Ginoong Hesus. Nga ang pagsaulog nato sa Adbyento, mag-abli unta sa atong mga kasing-kasing ngadto sa gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka Ginoong Hesus. Nga ang kahayag ni Kristo magdanag sa kangitngit sa sala. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka Ginoong Hesus. Nga kining korona sa Adbyento, magpahinumdum unta kanato sa kanunay nga pagpangandam sa pagbalik ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka Ginoong Hesus. Nga sulod sa panahon sa Pasko, mapunoon ta kita sa kalinaw ug kalipay diha sa atong pagpaningkamot sa pagsunod sa pagtulon-an ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka Ginoong Hesukristo.
nga ang mga batanon mahigmata na sa ilang katungod sa pagtahod sa ilang mga ginikanan ug mga nagbantay kanila, makatuman sa mga sugo sa Dios alang sa kadayganan ug kahimayaan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Umay ka, Ginoong Hesus. Nga ang mga magtutuong nangamatay matagbaw na sa ilang kahidlaw sa presensya sa Dios, ilabi na ang mga benefactors, sponsors o cooperators sa misyon sa media. Magampo kita sa Ginoo. Humari ka, Ginoo. Jesus. Ginoong Dios, ang imong simbahan, malipay nga nagpaabot sa manunubos, nga binanag sa among mga kasing-kasing, umiwagtang sa kangit-ngit sa kasalanan. Ibubo kanamo ang imong mga panalangin, samtang kami magdagkot sa mga kandila ni ining korona. Hinaot unta nga ang ilang mga siga, mulamdag sa kahayag ni Kristo, ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug inyong sakripisyo dapat sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo nga sakripisyo bikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimayan sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag ug ang nagpulos sa among pag-alagad dinhi mahimo unta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang unang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong ahatong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Hangayog matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan.
Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kano sa si Kristo among Ginoo mubalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong espiritu ng pagsantos nini mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namasay, si Kristo nagpanang, si Kristo malimuli sa katapusan. Aron paghandom sa kamatay ng pagbanahon ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa, ni Romulo ug ni George among mga obispo ug sa tanang mga kaparian. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug kanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya,
hangtod sa kahangturan. Pangayoon ta sa atong amahan nga pasayloon niya ang atong mga sala. Ug danon kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagda ang among mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaw usab kanimo. Ipakita ta ang timaan sa ito panag-inig suunay. Peace. Sa
Mga igsuon, sudunga ang atong Ginoong Hesukristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita gidapit dinhi ning iyang bangkete. Oo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apay ni pamulong mo lamang ug mamaayo ako. Si Kristo. Lawas ni Kristo. Ang lawas ni Kristo. Mag-ampo kita. Magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat. Pinagi niini kami nga nagpuyo pa niining kalibutan nga lumalabay. Matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langitnon ug tunhay. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Good morning. Friendship is one of the soul's purest and greatest pleasures. This book, entitled The Art of Being a Good Friend, will help you learn how to bring out the best in your friends and in yourself. But best of all, you'll learn how to seek friendship with God. This is only 170 pesos and is available at the Paulines Media Center located at Bolton Street, Davao City. Thank you and have a nice day. God bless. Ang Ginoo maana kaninyo. Manausab kanimo. Nalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dad-a, puy iipaambit sa uban ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.